Upat ka lalaki ang nadakpang Milapas sa Comelec gun ban atol sa unang adlaw sa election period sa Zamboanga Sibugay ug Cotabato City. Samtang sa Kidapawan ug Butuan City, hugot sab ang mga Comelec checkpoint nga gimuntar. Ani report. Sikop sa mga operatiba sa 14th Regional Mobile Force Company ug RMF-14 sa PRO Bar ang 42 anyos nga si Romy Salipada nga taga Zamboanga del Sur. Kinidihang nasita kini sa checkpoint sa kapulisan sa Barangay Dato Balabaran sa Cotabato City. Nakuha gikan sa suspect ang .45 nga pistola nga walay gun ban exemption gikan sa Comelec. Ana-ana sa kustodiya sa kapulisan ng suspect nga pasakaan og kasong illegal possession of firearms ug paglapas sa Comelec gun ban. Ito po ay paalala sa ating mga kababayan na ngayon po ay start ng gun ban at pinagbabawal po ang pagdadala ng baril sa labas ng ating tahanan at kung nang walang exemption mula sa Comelec. Kaya kung meron po kayong nagdadala kayo ng baril, kahit na ito ay lisensyado, kinakailangan natin mag-apply ng exemption sa Comelec. Arestado sabang tulo ka lalaki sa Zamboanga Sibugay nga milapas sa Comelec gun ban atol sa pagsugod sa election period ni adtong Domingo. Dakpan si Wendell Datoy, 39 anyos nga nagdala og caliber 45 nga pistola nga walay dokumento. Iron J. Mascara, 18 anyos ug kauban nga 17 anyos nga nagdala og replika sa 1911 nga pistola. Anaa sa 117 ka Comelec checkpoints ang gimuntar sa Region 9 ug kapin libo ka PNP personnel ang nagbantay. Sa Kidapawan City, nagmuntar na usab og Comelec checkpoint ang kapulisan ug militar sa mga nagunang kalsada sa syudad. Bawal ang body search ug plain view lamang ang pag-check sa mga sakyanan. Apan ang mga motorsiklo, kinahanglang ablihan sa driver ang U-box sa motor aron matino nga wala kini illegal nga butang nga gitaguan. Pahinumdum sa Comelec nga kinahanglang sakto og mga suga ang mga checkpoints aron malikayan ang mga pagduda. Sa Butuan City, nagmuntar sabog checkpoint sa syudad kung asa hugot ang pag-inspeksyon sa otoridad sa mga moagi. Hinon walay natala nga milapas sa guidelines sa Comelec ilabi na ang gun ban. Mulungtad ang election period hangtod sa June 8, 2022. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa One Mindanao.